Guys, padung ko maglakaw. Plus mama nag-unat ray. Mudagkot mi papa nga tos minteryo. Okay. Ganun. Una siya mga gianan. Una siya minteryo dia guys. Dolar mis minteryo. Chang. Feels. Ang uban pa mag-post. Bukid feels ha. Charot. Nara. Siya mo Ulan layang na sa mama sapa. Kalawom ra ba niya mo gian ng sapa na. Agoy, kahiyon kay kudo. Shan. Ma. Grabe ko kakahiyon. No. Yaw-yaw mama, yaw-yaw niya. Dayon. Shani, dali sa Shan. Shan, guniti kahiyon ko. Nya para nag-away din mo duha. Nagtiapaw naman lagi na. Guniti sa guniti. Ay kung apil lahap. Oh, nayabag na. Ay ko na. Lakaw ito ka. Okay. Ayun. Lakaw. Para lang nag-away na mo duha. Hinahapak na yun. Okay, nakalabang kami sa sapa guys. Nagbugno ang duha mo na siya eh. Lawom kayo. Ni ang sapa diri. Ew. Kapot lang. Hindi lang ko magtel. Okay. Pakita na ko ang view sa akong giagian ganina. Dara mo na siya. Munang view sa giagian ganina. Losos! Kita na guys. Ching. Shan. Shani. Okay, dito niya agi speakers guys kay ito bag pa mi sa kulog ni Charis. O diba? Ano siya? Aming bukid. Ang amoa guys, gipuyan luyo na dihang kwayan kanang kwayan na dira luyo diha amoa. No, nalagi-agianan dito no. Ang anak yo. No, mag-alsot mo ta. Dool na mi. Nami. Arta agi luyo eh, dito mo agi asdahan. Arta luyo. Ariyo. So guys, muna na nabis minteryo. Muna siyang pagyanan padung sa kagi. Oh. Padung sa Little Batanes.
Kahilas. Di ko kasunod ni Ron. Grabe. Hala. Hala, niuot ko. Video ka rin. Hala. Hala, niuot ko. Ani agyo. Hala, kasunod ba ko? Ani pagdali. Kasunod lagi ko. Gay. Gay. Niuot ko. Gihak. Ay, problema sa tambok. Happy birthday pa. Happy birthday. Ang dam ka ng... Ambok nung sa ni Sisiane. Ay, kuan, happy birthday pa. Happy Oh. birthday ta. May hapon, tiyo. Judy. Judy. Judy, ito Judy to, Judy. Sa diha lang mo sa. Oh. Duha. Ang kanang, ana. Kami ginagutan di. Iyo eh. Tiyo Judy. Ay. Ang dinapit yun eh. Sa amon, interpod oh.